Brother, ang pangutana mao ni. Matod pa nila, sa bagong kasabutan wala gyud litra nga makaon ang baboy. Sa daang tugon na ay litra nga dili ipakaon ang baboy. Pero og inyo yung basahon pag ayo ang Biblia, so wala pa gani ang tanan nga naay kinabuhi makaon na, di ba? Genesis 9 bersikulo 3, makahimo kamo pagkaon sa tanan nga dunay kinabuhi og imong tan-awon ha. Ingon man sa mga lunhawng tanom. Pero ang gidili, unsa man? Usa lamang pagkaon nga dili ninyo mahimong kanon. Muni sa wa pay balaod ha, usa lamang ka pagkaon nga dili ninyo mahimong kanon. Kini ang karne nga may dugo pa. Kay ang dugo anaa ang kinabuhi. Maso makaon jud ang baboy pero ang dugo dili. Ang baboy makaon. Ang dugo dili. Maunay sugo sa wala pang balaod. Dugo ang dili makaon. Number 1, unang-unang balaod, dugo ang di makaon. Ang dunay dugo sa wala pang balaod, makaon. Ani nga punto. Kay gayon siya usa lamang kapag kaon nga dinhi yung mahimong kanon. Kini ang karne nga may dugo pa. O mangutana ko, ang baboy makarne dili. Makarne. Makarne. Nagsabot nga nay dugo. Ang dugo ana mo dili pagkaon. Gapunto bitaw si Apostol Pablo nga makahimo kamong pagkaon sa tanang karne. Daan ang istorya sa daang tugon. Ha? Kini usa lamang kapag kaon nga dili niyo mahimong. Kini ang karne nga may dugo pa. Sa tupak, basta makarne, nay dugo. Dayon, basta makarne, makaon. Ingon si Pablo, makahimo kamo pagkaon sa tanang karne nga gibelgia dito sa merkado. Og moingon nga walay baboy sa Israel, nganong nakaistorya man ang Genesis 11:7. Og moingon mo walay baboy sa Israel, pagka raita ra gid kay sa tanan nagaistorya na. Ingon daw sila, wala pay baboy sa Israel. Og anong gihimong balaod nga di pa baboy og baboy sa Israel? Brother, umubasa ta Biblia ato pong sabton. Wala daw karne nga baboy sa Israel. Wala. Kay walay baboy sa Israel. O ano gisulat man dito sa Biblia nga dili kamo makahimo pagkaon sa baboy. Kung wala makay baboy dito, nagpasabot kay nanggididas pagkaon. Pero sa nagpasabot nga nakakita na ang Dios nga doon ay gipang karning baboy dito o gipangaon. Nga naman dagan magkag-Isaya 66 bersikulo 15. Di ba magdungan pagpangumatay ka itong nangaon og baboy? Brother, kanang istorya sultihan ta mo sa wala pa moabot si Kristo. Mao gina ang balaod. Pero pag abot ni Kristo, kanang balaod ra sa likoy na. Site. Sa Hebrehanon, ayohon tani pag istorya. Sa Hebrehanon 7 bersikulo 18, bosa ang karaang tulumanon, gisalikway kini tungod kay huyang og walay hinungdan, kay ang balaod ni Moises dili makapahingpit, giilisan kini ug usa ka mas maayong paglaom nga makapahiduol kanato sa Dios. Kana ganing puntong giilisan, tan-awa ra gani ng 2 Corintos 5:17. Kani adto gihukman namo si Kristo pinaagis tawhanong sukdanan apan karon dili na namo kinibuhaton kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat ang daan miagi na ug ang bag-o miabot na. Daan miagi na ang bag-o miabot na. Kinsa may bag-o? Si Kristo. Mao'y bag-o dili na tong daan. Mao na ang atuwa nga atong naon gyud pag-ayo. Ibasa ko nun yung Hebrehanon 8 bersikulo 7. Kung wala pa'y sayop ang una, wala unta kinahanglan ang ikaduha. Apa nakakaplag ang Dios ug kasaypanan sa pag-ingon. Nagsingamot ang mga adlaw, nagaingon ang Ginoo nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali kanako ug sa akong katawan. Nganong niingon siya sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 9, kay aniya ako Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako busa gisalikway sa Dios ang tanang karaang sakripisyo ug giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Brother, kadtong mga tulumanon nga kaniadto dito sa Israel nga didto ra to ipatuman. Giyon sa gisalikway sa Dios, giilisan sa sakripisyo ni Kristo. Kinsa imong Ginoo karon mangumusta ko nimo kinsa imong Ginoo? Kun giginoo nimo si Kristo, si Kristo mo isunda og dili si Moises. Ngano man unsay giingon sa Juan 5 bersikulo 45 nagtuo ba kamo nga isumbong ko kamo sa akong amahan? Si Moises hinuon nga mo yung gilaoman, maoy magsumbong kanyo. Kadtong mga tao nga sumusunod ni Moises, katauhan to ni Moises, di ito katauhan ni Kristo. Pero ang katauhan ni Kristo, kung imong tanawon ang istorya sa Biblia, maula tong 12 ka mga apostolos nga gipili ni Kristo ug sila nagwali sa tibuok kalibutan. Mateo kapitulo 28:18, si Jesus miduol og mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ngadto sa tanang katawan sa tibuok kalibutan. Himua silang akong mga tinunan. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, tudlo isla pagtuman sa tanan nga akong gisugo kanyo. Tanang sugo anang Mateo 28:18 tanang sugo. Nabay ka kalakit ang karning baboy? Nabay litang baboy anang sugo Wala. Hingon siya ha. Panglakaw kamo sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Himua silang akong mga tinunan. Ang sugo bunyagi sila sa amahan sa anak ug sa Espiritu Santo, tudlo sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kanyo. Uy, tulo ra ka po kang gigo no?
Amahan, Anak, Espiritu, tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kanyo og hinumdumi ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang ubanan niya katura mga apostol, dili ang mga taong Moises. Period, di ako kutob.